sound daw. Joke lang! Hi! Dito, atubang day. Magic gloves! Ako? Hey, masina. Nagsa taday. Welcome, magic gloves! Uy, dili mo dapat ito sunod. Wala, ti. Dami kayo. Si pangalan, be? Nangko! Aw, abili mo. Ibo ka balo. Jackfruit. Kinuha na ba? Ibo mo sa kakuno. Yain, para ano tayo comment. Ay, dami kayo. Maklaro day. Ayan. Dami kayo. Ha? Hola, hola, ha? Dapat ito, tatubang ah. Ikaw tig break ka tig dito mo dapat diha ibutang silipon. Kundi, diri dapat ako makuha makita to dito. View. Di mo jud makita ba? Sorry guys. Sa magic lang. Kami ang mga magician. Magic. Wah, di ba sigo sa ko? Magic. Tigay ba sigo? De? Opa! Ipa daw sa... Be? Mga ano ta guys? Ay! Ano ni tikit ang gloves? Gloves, gamitin yung isa. Yok. Gaga. Sa baka no, uy. Ayot, doson. Gaya kayo. Sayang, wala ito nakauban si Krishna. Ada si Krishna. Basin apin yung tungkol sa inyo kasi ruka, basin apin yung kami ng gloves. Sige, sige na paguli. Grabe ka tamis, day. Lamay kayo. Okay kayo. Diba po gingoy? Ako yung piling ba? Lamay kayo. Mga gloves, nagigamit ang isa. Unsa baka no? Tagsa, meron wala lalis guys. Kasuro si Arlene. Hoy, wala kaya. Ha? Ano sabi guys? Gabok dani ang gabang maligagista. Bugoy ba bukil mo kita ba? Lalo nahulog, day. Iwo ka ba ito sa luwar? Ano sinilak na? Catch. Lamig kayo. Alo, kahulog. Mama kayo. Saan ano dito? Lamig kayo. Katsada, magulang maligo. Hindi ko. Mmm. Hindi ko tubig.
Sa una bitaw sa bata pa maligo og sapa. Nga grabe ka. Ayay! Gibulgan. Wala ko sukat Wala naligo ka. sa sapa. Uy. Load ka. Eh! Wala ko Vulgar, sukat. vulgar! Yun yun noon. Nakita mangita nga to sa una, nagufo. Yak. Ligog sapa. Ikaw guro. Oh my gosh. Uy, niyo ka ti Pinoy. Tanan man jud. Tawag. Ah. Hindi ka ang dapat. Hmm? Kasi lami kay bay. Iwan, ito na yung isa ka punuan. Na guys, di siya maibot. So, kasi naadad to eh. Uy, nawa sila ng mais. Wala man sila mais na dala. Nakakot yung nasa pangkat sila. Ito mag-judge, wata ka balon sa true. Ano di mga bata ka ganiya? Ang laway. Tsada mag-picnic. Ito pa siya lobo na pizza, tapos na ay milk tea, cake, Syempre, strawberry. at syempre hindi mawawala yung prutas. True. Pagkada, manggod ang prutas sa pizza. Ba? Ang dami ang Healthy pizza. pang prutas sa pizza. Wala akong pake. Dato masad mo. Dato! Oppo, cellphone. Dili agad yung iPhone. Duh. Nahulog ko. Grabe, kikumpaw. Nakapin na kong gloves. Ba't yung ganyan nililabay? Gani, pag ana na ko, na yung mga tao. Ako din, nasabok kayo po. Na yung mga tae. Ba, ay, ay. Ay mga Hindi sabal. maya sa kumbay. Tunog, ako gaganiya. Ay mga, katulog si Tae ganina. Tae ni Dungki. Yay! Yun ni Raven kay. Hindi, bunti, basad. Sorry guys. Naunsa na niya ako. Dagan yung pa maligyan isda dani guys. Lapit na siya mahurot ako kay wala pa. Ay, di ko kakuha. Ang tayong mo dyan. Gusto mo? Imo na. Tulungan niyo ko guys. Ay, wala, ebot na. Bibo kay mga langgam ay. Pwede ka magkakot ba? Sada kayo. Kita ni mong view nga tsada. Sturda ba sa beauty? Bunti man ito pala beauty ko. Sada ka. Biskad.
isa, di ba ni siya? Uy, ayun, iniilabay ang lito po. Di ba ni siya makuan? Ano sa nes? Maluto. Maluto. Ng agon. Yan. Agon, lami kayo. Lami kayo siya guys. Sa agon ninyo. Ano, nag-ulan na. Uy, Hello guys. uy, dal! Kulan na! Kulan naman! Pag kamalas. Di, kawat gapon ba? Ang lisuday. Kaong na ko ano. Dito raw ito mo sa akong pagpayag ko, pero salog dito. Di ano mo, dalan? Char. Pasensya na ako. Tsada magod kayong view, Dania. Charot. Wala, nag-ulan. Sabi ng grabe, kay Ano ka isa uy? Oh. Mga Nawa ako. Na guys. Apil at ipot ako. malas yun. Sa? Di malas yun na nagulan. Pati ka ni tinog, maniti oh. Hindi na. Hindi ko kabalo magkuha. Gahit kay siya. Wala, ulod. Anong tani apil ulod guys? Ano mo yung ulod ya? Excuse me. Uy, nag-ulan na gid eh. Nag-green bro. Sabi ko siya kagahi. Hey, salamat guys. Nakuha last na lang siya guys. Finish na ko. Siya wala pa. Dagan kayo oh. Limpyo sa nato din. Paano tayo Manatay. tagbukayo? Ha? Ha? Bukayo ba? Maglog yan. Ayaw ba? Ayaw ba? Bye! Ay, Dani. Bye guys. Thank you Bye, for guys. watching. Bye guys. See you soon. See you tomorrow. Mag-vlog pa mi ugma. Char. Bye-bye guys. Thank you for watching our videos and please subscribe my channel. Bye-bye. Tara, Pabor. gilaguto